Ni, anda magsasaw masaw. Sino nga pa hinahanapin niyo? Ni, ayun niya. Makikita madig sasaw. Paiso nga tayo bagbaga ni Donut. Nga dati sir-sirpatan na. Mamatay. Tamok, mabuting ti babae. Gayim ko. Ni, naunog sa pampanutan ni Masong ah. Amok ti problema na ito yun. So, Roger, bagman ta pinasirnak. kapo ka pa siyaran kamay. Happy ngarod-ngarod to ka. Nakita ka kaming sila kala problema daw. Awan ti problema. Kadalang ti pampanunutot. Kasi kung naklaki da problema mo. Kasanunod na problema. Tulungan na, mate. Depende ano niya problema. Kasanunod problema ke awan ti kadwak kag pukan ti kayaw. Kadwan na magarawd. Kung agpukal lang magayam. Okay. Oh, naggagat ka nga gayumay. Una, basta sika. So, kwarta nga iti problema. Matulungan na. Kuna, kwarta lang gayam. Kasta ti gayam. Nalay kag pabulod. No, ada mayroon na kwartak. Jay lang. Masabali masawng. Pugta ka tapang panunutam. Ana, JGR. Adin wang mga binulod ni Boss Berto ya. Maday. Nya nga raw. Ni Donut gamin. O apa ni Donut? Di na minsan gamin. Imbaga ni Donut nga dakano sir-sirpatan na nga balasang. Adi ati pampanunutam. Uy, JGR. Tinamayat, apalang talaso na di balaydan. Hey. Baganan to pa nga makichischismisak. Madi apalang tano pepe sa bagbaga na. Sa bagay, gusto ta ko nam. Tagarudan, baka mabuta ito daw. Aguray ka lang, bait. Paymanain, Pangkupaysangan bita yung rice cooker. damdaman ton. Patigbalin baka bigla sumangpot din bakit ko. Kanya ka pang sumamput suna. Pagkawan ti masangputan no ka ngayon na po, nagrigat kaya ti mabaot. Tangarudan. Hello, bakit? Apay, napatawag ka? Oh, sige ka, Rod. Bye. Tapos na tumawag masawng. Ni bakit ko? Ang papi nga tumawag. Madiyak ka no gisasangay, tada ka no nag-blow di pagtartrabakwan na. Tangarudan, baka mabuta pa ito daw. Kan? So, kasano ngayon ng pepe sungad na nga sa sirpatan ni Donut? Kinamayat ano kas jay, tag ka no biyamot sunan. Sapay ko ngam, metro na tagara majay. Madikit din, kinaturod mo ti suna. Naturod nakainom suna ti arak. Bilisam kiti magna. Nagmotor talaga man, tala para pratak ta makadanon. Ay una ya, apantalan di motor mo. Sige, taro dalain. Kan? Say ka masawng. Tapay ko mga nagmotor di nakadanon ta ko matatan. Awan sa amo ni Donut dito. Baka tartalasan na matunag Sige, tagtawak. Donut! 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 Awan talaga suna masawng. Tagaro din, umot suna. Sino po hinahanapin niyo? Ni, anda magsasaw masawng. Sino nga pa hinahanapin niyo? Ni, ayun niya. Makikita madig sasaw. Madi masawng, sige ngay. Madimot lang, JR. Wala ba kayo naririnig? Masawng, mabuti nga kaon. Orsak, intan. Aray, Sino masawng? sungarod. Sino nga pa hinahanapin
hanapin nyo? Si Kuya Donut mo. Ah, sa Kuya Pogi. Oo, andyan ba siya? Wala po siya umalis. Saan siya nagpunta? Siya nagtatahi ng damit. Masong, amok kung din no ajay. Apang tagor dyan na JR. Sige Masong, untan. Sige Balong salamat. Okay, bye-bye. Sige, Intan. Bakit kaya hinahanap sa Kuya Pogi? Sigurado nga mumaji ah. Wow, namok. Ikan. Jar, argini donut na eh. Donut! Nyalakit na kita nga duwan. Donut. Baglaki din, nabutan takatuyaw. Kung payamanan, kung sino nang bagang artoyak. Yading mo. Apay nga arti ka gamay. Nagpakadwa di sir patakit ta na eh. Abay mo nagpakadwakin niyam. Kapan na kinita yung padayit ng abadaw. Apay garod nga may samit tao. Tawagan naktulat ta ka na, no nalpasebado naan. Uy. Hello? Sige, papunta na ako. Nay, paano ka on? Nalpas ka na ibado naan. Apay, so talaga yung baga na.